Hey guys, mayong hapon. So karon guys, mato sa misa Cebu. Kay maglaag. Maglaag sa mi guys. Wala mga to daw mig SM. Magusa man ta dito. Baro window shopping. So ato sa mig Cebu guys. So among larga alas 12. Sakay miro kuan series alas 6. So kita kits na lang sa Cebu guys. So maghulat nami og sakyanan. So ari ko sa gawas kay na dragon fruit guys. Oh bunga dragon fruit 1 2 3 4 5 6 7 8 walo ka buok guys ang bunga guys ba may okra. So ato nami guys kay hapon na. Ano? Suraray. Di ba dugay man kuan human. Kami diri sa pang sementerye nagulat mi og baw-bao. Tehero. Barangay Tehero. Ari guys, mo ni ang minteryo ari guys pangas. Di babaw diha minteryo na. Muni tag-iya sa lote. Muni tag-iya mga guys. Ito maghulat ni Gorilla guys, Rala. Guys, nanami ari guys. Abot nami dis pantalan. So So, nagwiting mi diri sa among area kay alas 12 pa man ang larga. Alas 12 sa gabi so standby sa may ari guys. So, gamay pa ang pasahero. Kami pa lang. So, nagwiting mi karon kay alas 12 pa man ang larga. Nga tulog sa diri. So, naabot ng dirita sa Cebu. Nang Cebu guys. So, naog na mi sa barko. Anak ko ka vlog sa barko kay piot. Galisod ko guys. So, naabot na mi diri sa Cebu. Ano yung Cebu guys nga? Oh, Cebu. Ba, oh. Siya guys ba ano siya salamat Cebu. Asam taan ni Agi diba guys. So Agi may-ari sa guys diba baktas mari guys kay wala na may ipamasahi mga baktas rami ninyo ilang plaza ni diba nice kayo ilang kuan nasa man ka ng circle nice ang siya na isuga guys prog adlaw ni ambot lang sa porma baga kay kugon sagbot guys no hinahinay migbaktas rami kay sayo pa man niyo ka vlog sa pag sakay sa barko pag nao kay wa galisod apiki ano man ay kalubaton po nadag charger pinakalimot na mo naron
Munang giinot-inot na kuning battery kay unya pa ming hapon manguli guys. Hapon pa ming manguli. Munang giinot-inot na kuning biyang battery kay kasi malubat ko. Guys, pa welcome Cebu. Cebu na ni siya guys. Hinihinira mi og baktas. Taman mo abot kay na magumi importanteng tuyo aning Cebu. Pero muli ra gyapon unya yang hapon guys, muli rami pa tadi sa Santo Niño guys. Niabot nami guys Santo Niño. Abot nami maari mi sa Santo Niño sud sa simbahan guys. Nagmisa guys na Santo Niño ni siya musod miari kay taon no ni siya Santo Niño di siya sa Cebu ni siya nagmisa guys. Kasud ta umti sapatos guys. Sod na mi guys. Guys misa guys. Sod mi-ari. Sod mi-ari guys. Sod mi-ari guys. Hey tao. Sulod mi-ani. Ha? Isa? Guys, ang gawas namin kansulod. Kami ganina nagsimba. Kuman na ganina. Balik namin. Bye bye, Senyor. Diba, Senyor Santo Niño. Bye bye. Uli namin. Guys, balik na mig Bohol guys. So nag-waiting mi so Gosyanjit. Guys, waiting namin. Balik na mig Bohol. Kay pasahero ambot tugasan ni paingon ang uban guys. Tagbilaran, Cebu Tagbilaran. Ambot ang uban aniasan ni uban. Kay pasahero no. Ba? Daghan kayo. Muli naman mi kay human na among kuan among giya to Cebu, so balik na po mi Bohol. Nagulat na mi og Gosyanjit. The stress man ang larga guys. Pila pang tao?
Guys, manakay nami guys. Tanawa. Hindi ka ko rin mo pila lagi. Guys, oh. Wala pa mi nakasakay kay nagpila ang piot pa diri guys, oh. Mo na tong i-barko, oh. With Ferris. Balhin lang tanaw niya. Piot pak. Mo na mong gisakyan ganina guys, all it ferries ang mga barko. Amuan ang barko ha. Ang tanawa nagpiot pa. Excited man. Excited kayong manakay. Buli na Bohol guys. Oh, Bohol. Bye Cebu. Nakabuta nga sila to sa Facebook ko man. Pila nagpila. Kaya kay pasahero. Pila ni siya guys. Ang ticket oh. Di tatapad. Excuse me. Kay nami. It's green. Guys. Sakay na. Ugosyan jeep. Siya kita bang. Darang si. Samanta dapit. Kana 32? Darang mo? Darang. Sud. Una. Guys. Anong ocean jeep. Larga na ang ocean jet guys, Cebu. Please wait for your stewardess to come near you for your orders. Thank you. Larga na. Bye Cebu. Larga na. Larga na guys. Larga na guys. Ito ang tulay sa Cebu. Para diatas kayo guys, tulay. Diba? Nagnaog nami, abot nami sa Tagbilaran, Hagna Bohol. Tagbilaran, abot nami. Nagnaog nami guys. Tagbilaran City.
Sige, abot na mi. Abot na mi, guys. Sa'yo, ito na abot, no? Kayag pa. Sa'yo, okay ni abot. Sabaw. Sabaw. Oo. Unas. Tagpilaran kami, guys. Huwag na mi. Sakyan mo na siya, guys. Ocean Jet. Tagbilaran nami. All other passengers, please remain seated and wait for the next boarding announcement. Tagbilaran. Once again, calling all passengers of Ocean Jet bound for seats at Kauban. 5:40 p.m. We are now ready to accept passengers to boarding gate 1. First group to board are the senior citizens, and other passengers. Kaya na may tricycle. Proceed! SS Mall sa Tagbilaran. SM Mall na siya, guys, sa Tagbilaran. Abot na misda, oh. SM Tagbilaran. Tagbilaran City SM Mall. Sakay na migban. Puno naman siguro ni. Puno mo na ni. Pesud. Pag na.
Wala pa. Daplin ko ha. Hmm. Hindi rin ako. Daplin ko. Diri ko daplin. Ano ko daplin. So guys, na namin sa van guys. Sakay. Uy, pwede ba ka ang tumil ko? Hmm? Pwede ba ka?